Madong adlaw na tong tanan. So karong adlaw na guys, grabe di ay dakong buongon og kapayas kaning buongon hinatag pa ning buongon ha. Ato ning tilawan og tamis ba kani? Hinatag ra ko gikan kuno nig napo ilaya. Napo ilaya ay napo ilawod aw iskubal hani bana o sayod. Di dapoy kapayas da. Nahigam ko sa kapadas, kay katong nakatilawas kapadas, kay gisid sa rip, dabog na, ulami, iday ka adunay. Pero bawal na nanay. Si tatay radani kay, ganahan si tatay kay, kanang, excuse me, mas mga kanang tabawanan ba? Ano to, yung ako hagudlos, ako isang tae. Para ba'y liso, nay? Ha? Basta ko kutsara. Ano isid sa rip, kung anong daan? Kuskuson daan ay. Wak man dahi giud. Di, katunggang ali. Ha? Katong ali, yung gabi, hiwa na rin sa ulo nito. Hindi naman hinugasan kay hinog man inay, yun sa man. Tawas. Nay? Ano yung kasi? Tawas sitikit, kaya dyan, ulo, kita-pintir naman. Kamusta mother? Hindi ka na ba nagtatay? Wala dito, katulog ko. Wala lagi ka na, nay. Kaya doon na kasi na. Kakaon. Oh. Sagi. Sabi mo ito, katong dang alis ko. Unsa man itong saging ay magikaon ay? Hanggang sa katang ito pagkabli na ito sa kabuo, itong gahigahi pa, ang makakuntisan. Di ba katong gitang sali, unsa itong saging ay dahil? Sinurita ko ito lagi. Sinurita? Namaya mo sa una ko lang ko sinurita. Dagko nung ito gawin ditang mag-ang Kami, dagman. Ang buong batang is baka ni mo mag-green pa. Di ba ka nadabog pa? Siyang po na. Nata na po babay. Ikan ko na nagnapo. Wala hindi anak gagmay na. Biki. Na isa. Kung pila ka tuwig na. Ngayon mo gamay. Maras magbuwang pa mo siguro si Lexi. Magbuwang pa si Lexi. Laki naman ang ija. Nakalimtan nung magsaging ba? Hindi ba ko kung tagaan? Nagkana mo nila sila sagingan. Grabe ke? Kaya ko, aning mag-idang ba na. Dahil saan pa rin mag-vlog dahil kay masig mo na yung makaluwas ng kalisod. Sa una, lagi ko nung subay silang kalisod sa una. Bakit high school ko sila is college. Lagi ko nung isa, nga wala sila itanin. Mga hindi na muloy. Samba o panday. Panday. Madugali ko nung kayo, wala ka pa na nung mga sagingan. Daki silang sagingan, marang di ko nung makaabag-abag nila. Mga importante, di naman sa akin. Dahil bugat, hindi naman agad sabing, di naman. Basin kulog mo rin makaluwas sa kalisod. Nang mag-vlog-vlog ko po siya. Kaingan man siya. Naglalis pa din silang doon diyang asawa. Kay kaingan ko siya nga ako anak pa ni igsuon pang promi. Anak pa ninyo. Hindi si Tere ko na may kinamanghuran. Katawalag ko. Wala sila ka subaybay. Muod kibig ko gabi. Ang lami ara kita ang lami akan ang gatong lambay. Tusli ang suka ng hang pa. Mayroon itang bukod ang lambay lang. Kana anay din aning duha. Karena kaya hindi Narong di ba dapat? Si Sharif for father. Isid pa Sharif arong babog na unja. Murag daghan pa mo siguro si Agrit. Abunda pa matagulay ron. Itong gapon. Tawag mo kung ito ang sagot ng unan. Ari sa pagkusbungon. Be. Kanina, di sa pagkamukhaan na ninay. Ay, sus, ginawa ko marsip. Saglit. Sakto na jet up na isapin. Igawas ang pitsil. Klasihan na po. Tomorrow. Pasko na. Pero hindi ko ramdam. Hindi pa, hindi ka, mahal.
Dama gumakagpa. Pero kayo ito. Insa nay. Ay, nito. Pizza 15 pa man siguro, 16. Hindi tayo sa buntag. Hala, damo ka na. Bawa lagi, ang baga magpanit. Kuwang pa man siguro naghinog. Masay, sa buntag. Baga kadog panit lang, may rabad kayo grut-grut, pero garabig panit, arang baga ah. Pura kabagas diyang naw. Aw. Geulap ko na gapon ba. Sige ko siya, tibing-bing na siya na kay tagtog ko si babaw na naglamaw ko ni. Sige pa pag kalibang. Wala ka na libang gapon na paglakaw na. Patuloy tayo bilang. Ano na ginagin. Lawas yung kinaon ba? Order kasi ko. Sakpan pa na nagkagpasyon, naghalo na tosti dyan. Para gitu pa siya kayo. Kaang pa na ano pa sa ano kayo. Anang iksirbaran. Kaya nagkaang pa na kanila sa kabuo ko. Ang sakit ng ang saging. Saging nila sa Marilo. Mga itong saging na Wala na yung mga mag... Kaya nagkaang kong lakatan. Aglakatan, okay. Gamang ko. Hala, bistot na. Samdan ninyo. Samda na na hinuon. Di raba di puti, di raba di pink. Puti pa sa gabrihang ali. Puti. Samda na nog marje. Tinadang niya ba samda na yung pait? O pa, nara din as buongon nga pait. Apa na lang. Samdan di rin ako. Mangandam na kung mga prutas. Hindi ko kaya pa. Dugay ka. Mahal na ako. Ako ka nung Ano yung mga bungon-bungon? Bakit ka ng bungon? Kaya di ba na madaot? Di ba, Nay? Ba, mukhang di mo daan. Di madaot pa sa mo samda ni nikuha. Balik na pagpangaway. Huwag mapuhon. Hindi, ito mga. Wala naman sa kulroy dari. Saan ito? Ha? Ito dito ba pamanitan gan mo? Pagkudo, Nay. Kanirang dos bingbing. Tama mo ito. Tabang ko dito bakilid. Dahil ganan, dala. Lagi unay. Wala ka ba? Latos na ho. Ako na mo, baylo na tanay. Ikaw mo latos na mo. Ikaw na latos na mo ron. Igagahit ako. Nag-u. Ina magpudo. Pudo. Sa? Natak sa? Sagangan. Hindi ba? Oy, good morning, Beng! It's time to pangahoy tomorrow. Painin nga naman hindi. Sa ito na nila. Beng, it's time to pangahoy tomorrow. Kay size of city at ito po sa eskwelahan. Scouting. Scouting ng liksi. Kabayan nito. Christmas party 21. Liksian, 20. Pinutabang mga langit ang tawag kaya ng tanan kay garabig kasurindira rin ko. Ikaw po rin ko sa ang kinabuhi. Ang pita. Ang bari na mga pagmanas pag kabilya. Laban Japan. Ang ipagkani. Nay, ikapoy naman ko, Nay. Kapoy. Kapoy. Tapos na ako kinabuhi. O, Nay, kinabuhi, Nay. Kapoy. Kapoy doon namatay na. Sinag. Ano kinabuhi? Oh, good morning, Day. Alisa, dali. Okay. Asap ka tapa rin dyan. Di ba ilong ang gabi eh. Wa man ko naka Duga man uli. sabot ang nakatumas imong sabot day wa ta kasumas sabot day. Lago sa ngarit, lagsa. Ito, tumanghay na ito. Good morning sa nila be. Good morning sa Nasa makang grabing kuwa mo nimong liog. Diyo na ko si Un. Good morning, good morning. Nari. Paningat man kang sa dupa. Ha? What's going on? Day? What's wrong with you? Oh, Uy, hindi ka mabunog. mabunog na kapayas. Bad na ba dinaday? Yan na. Be, tikman natin kung matamis ba siya. Waa! Sugsog sa kaya Bing. Anirola ko ng ibuong bing-bing. Sabi nga tang siguro. May pait. Ang ganda. Si Laura, ang ganda may po nung tumaho.
Why pait? Like, katong kati ali, ang pait at te. Bintaha re. Kani siya kuwang paghinog. Tamis ni siya di pa. Ang nahinog ka doon. Tamis ni siya di pa kadungit na. Tamis ni siya og nahinog-hinog pag marja. Kuwang pa man na, kuwang pa di man ay. Pero di siya pait. Mapamay. Aslam siya kay kuwang hinog. Narago to ng kahang palida. Wala naman ito siya nag-asin mo na ipakaang alyan natin. Ang mawag ng ubo. Ngayon ka. Kaya buha dyan itungtong sa kwan ha. Yasan ni mo ganun rola? Tapos, balik ka sa kumpos dito na ilabog ng... At I'm so tired of being trained. You won't let me alone. Kasi kapasas, ito. Asa man inay? Ito kayo bubos na sila. Napuno ako. Sa gulog basura ko sa ako. Bis na nay. At ang piliin. Amo ili ka kaduro nay. Oy, ko na. Siya. Wala disgrasya na ng cellphone eh. Pagilak ni nanay oh. Puti pagilak ni nanay na. Oh. Hilap ka ng iyo. Grabe ilog ni nanay gadi na. Grabe ito mo. Nagay buhok. Grabe si nanay. Sikretong nanay na hapon ng tatay magabiin sa di pa matuhog. Kung ilok. Kaya mamang ilok. Asa nay? Ang tanga mo panguan mo sa kanya nagka. At mo rin sa una na Huwag mo yung butang-butang. Di mo mga mahong pako. Huwag ilang tawas ko. Sum. Ay siyom, piaw. Pakpakag yung ilog. Sum, nakinas mo. Katanong ako, diba? Sum, minus mo sa ilok. Dira. Kalat. So, tinawag ito na. Tama ka tayo. Sum, tayo. Tanong sa buha, malagi ilok. Buha, kasi baho. Tambang pa. So, Tambang pa tutos. batutas. Ada ya pun kayak makan ngomong. Kau nak darat balik na, bukan apa kau cuma letak na darat balik. Oh ya na. Turi yang nanay lang. Batulik pa ko, no? Hanim na batulik pa, te? Bang ilog? Be? Mama po. Eh, di na mo kaon. Idaw lagi na mo pajama kay markag nagtanam na rasyod sa bahay nagpajama ang dai pataas-taas. Harang ka itong mabagsa dan wala rin. Ha? Diya grabe nangitag daghan tayo sud anay. Harap ko nagawang sud anay. Ang kaha. Nas kahalinit para nakamamana kay sila. What's your problem, Bing Bing? Are you mad at me? Hoy panakot. Napuwag hang kag dila kag lalitat. Ano mata bing? Ano ko mata? Nagapo si Dang Papa, sus marusip Ginoo nagajay magkuwas tanan. Manghubog sa siya dudu dati ng pud. Mawala lagi na. Kanang inom pa mga dyan. Inom, isod sa uto. Wala lagi ka na kay inom. Di mo to. Ibutang siya pangutok. Ugma pag imong birthday night, Ba ko rin mag-birthday na eh. Dugay pa dai. basta ugma night. Mamaw na ta. Nagdilaw ko na rin wapay pamaw. Mamaw sa mi guys. Mamaw rin tayo yung tanan guys. Karoon kay December naman ang Ano tanan. wala kita ka eh? Ang grasyang maabot. Di wala na. Wala na. Palusa ko na eh. Mamaw sa bitaw mi guys. Mamaw sa ta. Giubo man kuno sang kuroy mo nang nitawag si Ja magpadag pasyon kay makuno ni nakaadto jang ubo. Mao pa day nakakwas ubong liksi kay agaham gi ko ang liksi. Gisigihan pa inom kalabo og kaning pasyon. Gama na ra magbunga na ino. Pero tumatago siya. Tumatago siya eh. Ay, dirang hinuga. Da. Daralong, napit tayo dalong. Hinog ka to guys. Sagdi naman ang mga abuhan na na arso ng mga tang-abuhan ay. Isis! Galabe! Hala, maligid ka diha si Jelly mo tra eh. Lami pantag kuan long no, wa may klase long kay makalaglaag patalong. Kalaglaag pantas adtos among gilaagan ba? Papuhon og kuan, wa na may klase. Dia. Pero og wag overnight at tulong, mahal ka tulong.
Lami untuk magkuan. Burnight pod. Kasi nga mong itubangan karon. Inaot nga bisan ginagmara mabusog mi na nga mong andam. Para sa among birthday ug sa among mansari ni Upaw. Yes. Unang birthday na mo ni Upaw ni nanas precious. Kaya salamat sa daghang grasya nga gihatag namo. Amen. Inaot nga daghan nimo subaskod kami sa panglawas ilabi na ni precious. No, ang daming pasagdi. Padayamig. Tahapsay sa among pamudyo. Yes, amen. Pagtaas ng kinabuhi sa among umabot pa ng mga adlaw. Kaya salamat mga ang pangayon. Salamat na sa inyo kung anak kasi sa Kristo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Sige, maglinis precious. Kailangan happy birthday. Happy birthday og happy mansari. Mansari mo dahil ninyo pa. Wapat daw kay kahila kas mando. Masari nila ron, sa baron. Hey guys, humana dahil mi namakal sa tus pikas. Atos ilat upaw guys, kaya bitar mig dadto mi naniud to kay birthday mang mando. Mansari po nila. Happy birthday og happy mansari ni mando og ni upaw. Diya, naghatid po kong leksi. Ikan ko naghatid ni leksi. Diya daga, higda-higda ko dari kay kanilaging madaga lagi tawa, lagi tas. Kanang naay. Watas, kanang naay itang kapo ilihik-lihik ba? Pero ganihan ang ko og langkay kami das bingbing. Kay labog ning init. Imbis kay mangahoy meron, wa naraman ang aram ko langkay kay di palagi na pud kuan kanang mangeseg kay magsakit ang puson. Kanang gali mag-drive kog motor ug basta dugon ko di ko kagwanta lagi. Ya ko dari da po isa ka bata da tuog kuno pud siya. Oh, higda-higda ra ko dari kay paabot ko sa oras. Tapos nanay datos pikas nagkuan-kuan sila precious kay sila precious. Mingawa na pud mi dali nila precious kay mo balik naman na sila Manila rong December sa tumpit sa haging ang upaw. Makamingaw na pud kay wala pay tawo dari pikas bahay. Kami na naman pud dari magtigaw-tikaw. Ja. Hay sa kaday. Hay ka tita Tere. Hay tita Tere, gimingam ka ka. Ay ko. Ampo ta sa Ginoo kanunay nga masip ag operasyon. Ja. Hay pag kanila, hi guys. Hi guys. Gikilig man. Ja guys, salamat kay Kajos inyong may sawang pagtanaw sa mga vlog. Ubo-ubo na sa Aliana. Gikuan na si Jagod, giubo si Puon. Saghang salamat inyong tanan guys sa way sawang pagtanaw sa mga vlog. Inja mara ni ang vlog rong adlaw guys. Kay kanang nay milo ko sa mga ipanglabahan kay da daghan na rin ang bitay. Pamilyo ni na kay arong magamit pud ni Ate Ali ag hangangir kay si Ate Ali may naglaba na pud ron. Udadlaw ako pud manang pangmilyon din na karon magamit og hangir. Jamara na yung vlog rong adlaw guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw og God bless og amping mo kanunay ug asaman mo karon. Thank you for watching guys. Bye.